Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 9 sa bulan sa Mayo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 10 bersikulo 1 ngadto sa 10. Unya mingon si Jesus, "Sultihan ko kamo. Ang tao nga dili mo agi sa pultahan inigsulod niya sa turil, apan mukatkat hinuon sa laing bahin niini, kawatan ug tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero mosulod agi sa pultahan, ug ang pultahan ablihan sa tig-abri aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog, inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan ug mag-una siya kanila sa ilang paggula. Kun atuan na sila sa gawas, nag-una siya kanila ug ang mga karnero musunod kaniya kay makailaman sila sa iyang tingog. Apan dili sila musunod sa laing magbalantay. Managan hinuon sila kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Gisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya, apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Busa mingon si Jesus pag-usab, "Sultihan ko kamo. Ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga mianhi una kanako mga kawatan ug mga tulisan, busa wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan, ang mosulod agi kanako maluwas. Makasulod gawas siya ug makakaplag siyag masibsib. Apan ang kawatan mo anhi aron lamang pagpangawat, pagpatay ug paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo ug kinabuhing madagayaon." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.